Nga ata nga pabuya. Boring. May samot. May pena di remote. Ano di remote? Lakay! Lakay! Oh! Ay, na di remote? Remote! Wanjak makita! Ay na! Di, apay nangikikam gamain! Gurda mo, jak garod makita. Ay na, apo, bakit? Kasi kalat agbuy-buya! Ay na, apo! Nuulag ta remote bakit? Tinuklaw na kan. Ay! Jak garod nga makita. Apo! Biyakar-akar kayong tumot. Ito na, text naman. Apay naman di yan, chukos ko. Lakay! Lakay! Ay! Ang paano di yan, chukos ko? Jak makita. Ang tsukas! Wanjak makita. Han mo makita? Ang kugarot nga makita, yan naman ang pinakialaman nyo manan. Ay na! Ang punak kanyayo. Apo, bakit? Amin mo lang nginayin, haan mo nga makita. Ay, nati pagbirok gamin bakit? Mata hanganiwat. Ay, napo, permi mo lang tikabaw mo. Atanay! Eh! Eh! Kaya garod nga makita. Apo! Amin mo lang nginayin, haan mo nga makita. Lakay! Kaya, Nakortahan pagbayad ko siya, pe. awan bakit? Awan kwartak! Pino? Silsil ko dito. Sobrado ako na makita. Awan bakit? Tawang kwartak! Kumama ka ng sasali ka. Ilambang mo pa ilan. Apay ti ko na, mahal ko nga makita. Ay!